It was at this moment that Nathan knew. Run. Opay! Sir, pwede pakihan ha. Ay, dilit balay ni Mr. Remoho. Langit? Oo, ako kaya to. Ha? Kaya ako ito yung Remoho, Balbua. Sige, sakop. Oh sir, sakto lang sir kay kami ito magsisiyay taga-kuan. Linding Marasa. Sir, sisay lang kami sir ha. Sir, sakop na sir. Linding Marasa Incorporation kad kami. Impangan nila kami kay magsisiyay man. May gadlago tayo sir nga pakihanay mo. Tagay na-approval na takbin lulon tayo iyo. Asya nga ni sirani kami kay para mag-concrete. Siray. O si Icon kung maprobahan. Kano pa ba na yung pagsisaya? Kung kay nubayar mo katao. Ay warat sir mahihimo kaya mo talaga tang trabaho. Sabagay, nakakanjili mo kita. Sir, ang nga kompleto nga ara sir. Ano yun daw? Nangalimot ako. Ako nagingara di. Oo. Wagin palayaw la. Ungod na ngaran kay ipag imot chiki. Remoho Balbua. Tara sir timidad. 33 anyos. Team birthday sir. July 26, 1991. Single? Hindi ka ma-single. Kaya ano, nga na single ka man sir. Kay mga babayan, kukukuhat pagkalalaki namon, ginbabayaan man kami. Paano masabi? Di, terus sa tubi ka ma-single, alaan mo sa nga tubi ka ma-single. Nakatilo ka ng tao sir. Puro pala kayan ayam. Gago! Puro pala kayan hayop. Ayam sila, no? Ano man sir, team trabaho? Kasi itong nagharas din dahil sugo-sugo la, kung ano. Dahil hihap baga, nag-hero service. Sila nga service liwat. Common sense talaga ba? Nag-iinano ka man din ni sir. Nakita ko nanaling ko lang din sakto. Waray ka man trabaho, buwas pa man. Magpulo, panik ka la. Di, really, buwas di ko trabaho good man. Ato papagharasan mga tagaytay, kaya mga nagaytay at buwas. Nagsasalsal ka sir. Pakarating pakyan. Aliw ka yata eh. Sir, kayo, dit. Kay kanan health sir ni, kanan health. Pakita daw! Kanan health iton. May menim sakit sir. Nagkukong gadyap. Hindi, wow. Pero di ko patalag sahil ah. Pero di rin na parang una gisusugad na yan ah. Nakakapira ka man sir, tas kadlaw. Nagtalag sala, dali nga ni waray, dali ka usagad man gyap. Minagawas pa sir. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Hindi mo maupay na ati karap ini. Pero okay, kara medical lagi, medical. Di rin si ay. Kay oo, kanan medical nga ni, medical. Kung bahay menim sakit, bahay hindi ka makabayad. Kanan insurance ka din ni sir. Kanan bahay ka, itin pagkikinuan, makuang ka, maunat, matigdaan, di na, hindi ka na makabalik. Masubrahan ba, mapasma, kaya nahulog ka lang bayan. Banati karap nga pag si ay. Ang nga pan si ay kay kuan naman ini. Ano ini nag-apply pang kabulstar. Ano sir, tori ka na? Ang kanan eh, akong tatay, wala na sabihin ang bata pa ako, kung turin ko na pero binalik. Ano, human na? Yung pagsihap. May pa ka sir, gusto nga pakianak ka sir, may nang kakatuon. Anay laha?
Dila madugay. Sige sir. Dila ka duwa sa daw ka mo ha. Latla dila madugay ha. Sige sir, sige. Latla basta siya ba ito ha. Oh. Years later. Sir, baga madugay naman. Ano yung kukuha to? Bahay na salasal na liwatad to. Pwede ba? Interview pala eh. Bali. Sige la, tulatong tala. It was at this moment that Nathan knew. Run. Sige, balik pa ka mo! Tiyan lang lang kasi yan ha! Balik pa ka mo di ha! Sige, pagsiyalain na! Mga tirabubot na mga pagkasiyain na! Sige, balik ka mo! Sige!